tadi na si Bang Sila mga idol, na mo invitin ka ninyo mga idol. Wala dagang istorya mga idol. Wala dagang istorya. Ang akong gisaan ninyo mga idol na ang banti na og 50. Matuman mga idol. Wala dagang istorya. Mga idol, tutok lang mga idol. Tutok lang. Ang mga mata, ayaw mo pagpilok mga idol. Sama na mga idol ha. Ayaw mo pagpilok ha. Kini ha. Ang akong gisaan ninyo. Ang sa una, 20 to. Ang pagpilok ng 20 karon. Tarang 20 mga idol. Tarang 20 mga idol ay. Kini yung 20. Ang katong papel atong gihimong 20. Magsugod ta sinugdanan mga idol. Sama na. Kini. Karon mga idol, way daghang istorya. Ang 20 mga idol, oh. Oh, tarawag yung 20 gina siya mga idol. Ang 20, pil-o ni mo na mga idol. Kana, ana pil-o ni mo katunga din mga idol. Kana, walay daghang kuskus. Walay kuskus balungos mga idol. Kaya kumana mo, nakog istoryahan. Ang 20, pagdalita. Ang 20, himog 50, sama na. Ang sakibir mo na ito mga idol, basin. Mga katuwa, mura kaya po eh. Atupan mo mga idol, sama na mga idol, kinira kaya po. Kini, kinira o. Way kinkinta, way gilakita, way gilakita. Ang 20. Ang 20 himog 50. Anak, ang 20 himog 50. Magkalita mga idol. Pero hindi mo pulaan na ako mga idol. Kini. Tugduan mo na ako mga idol. Inikaw man na ito sa kalibo mga idol. Ang 500 mahimong sa kalibo. Kana. Ang buhat ang gyapon mga idol. Ana na mga idol magdali ta. Kaya ang uban nagdali kay musimba pa. Napasiliad doon mga idol. Ana. Kini oh. Ni 20 man eh. Kini. Tanawa mga idol. Totok yun. Ayaw mo pamilok mga idol. Sama na. Ayaw mo pamilok. Oh 20 na. Atong pilo na. Atong himog 50. Kini niya. Oh. Atong gipilo mga idol. Ibutan nato diri mga idol. Dire. Oh. Way 20. Oh, way 50, way 50 darang 20. Atong ibutang ang 20 dara. Oh. Atong ibutang ang 20. Taklo ba nato mga idol? Nagsabot naman ta walay sumpay. Ay naligsumpaan niyo kung madali ta. Singinta, 20 raman yan. Op! Uy, hilang man. Oo. Hilaw-hilaw pa ma. Hilaw-hilaw pa mga idol, oh. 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 Hilaw-hilaw pa mga idol. Oh. Tara mga idol, oh. Mga idol. Ang mainin ko 50 mga idol. Oh. Oh. 50 gyud mga idol. Oh. Mo na mga idol. Pakpak mga idol. Ano mga idol, mamay mga idol. Lahi mo na 50 ang 20. 20 na tong bata mo, 50 na tong bata mga idol ha. 50 na. Ha? 50 na tong. Kasunod din yung ano mga idol. Atong hinauli ko sa gatos. Sa sunod video. Kunya, sa gatos ni. Bye-bye. Amping. Mga idol, amping.